Nagmalampuso ng ipahigayong fluvial procession sa imahen sa Birhen sa Regla sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Kinikabahin sa kalihukan sa umaabot nga fiesta sa Upon. Ani ang report. Miduyog ang panahon ganinang buntag atol sa fluvial procession. Nagbalinaon ang karigatan samtang naglawig ang lansa nga gisakyan sa imahen sa patrona sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang mahal nga Birhen sa Regla. 80 ka mga sakayang pandagat ang misalmot sa mong prosesyon. Gikan sa Marigondon, gisubay nini ang karigatan agi sa Punta Inganyo hangtod na sa Marcelo Fernand Bridge. Samtang mipauwan usab og bulak ang Philippine Air Force, midunggo ang imahen sa Muelle Osmeña. Misugat ang bagang duot sa mga deboto, lakip na ang mga opisyal sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Si Mayor Pastor Dasa, usa sa mitagbo o mipasan sa Birhen padung sa simbahan. Matod niya, napulo na katuig niya kinigibuhat isip kabahin siyang panaan. May atong miraculous kuan mo guide nga ni sa mga upunganon, inhan sa upunganon. So ang ato lang, it's always nga damurag sa fluvial nya ang pagdawat nga mo ari diri simbahan was really dako kayo nga kahigayunan bangan. Nindot atong feeling to be part of it. Samtang gikan sa pantalan, gidala ang imahen sa simbahan, diin nag-atang usab ang mga deboto. Gihangop sa mga upunganon ang mahal nga Birhen nga giisip nilang milagrosa. Mao gayud ang unang adlaw sa among nobena misa og sugdan gayud kini sa kasaulogan sa fluvial procession, no? Kay man kita nga daghan kitay mga kaigsunan nga taga upon nga ilang panginabuhi mao gayud ang kanang they are fisher folks, no? So mo na siya nga nagid niya siya kanang fluvial procession. Pagpasalamat sa tanan gasa nga gihatag gayud sa Dios diha gayud sa kadagatan nato, no? Gihulagway sa Lapu-Lapu City Police Office nga malinawon ang fluvial procession nunod sa hugot nga seguridad nga ilang gipatuman. Hinuon adunay gamay panagbangga sa duha ka sakayan atol sa kalihukan apan dili kini grabe. Everything was smooth. Oo, di man kaayo katong dili para sa tong we were expecting rough seas pero murag usa ka milagro nga kuan kay kadtong Saturday nag-dry run mi wa nga ni mo lahos pag sakay sa speedboat kay nagputi-puti ang dagat. Unya the same good to ang kuan pero ganiha natingala lang ko nga kuan. Smooth, oo. Basta the wave was caused by the kuan lang sa mga boats.